Maayong hapon, mga igsuon. Honestly, dili biagyod sayon mohimog maayo sa usa ka tawo nga dili kabalos nimo. Mas lami ra gyud tong mohimo tag maayo aron kining tawhana makabalos natog himog maayo puhon-puhon. Pero mga igsuon, maura bay gitudlo ni Kristo diri sa ebanghelyo karong adlaw? Kay unsa daw pulos anang mohimo tag maayo sa mga tawo nga makabalos ra pud nato? Walay challenge. Mas nindotong mohimo tag butang nga labaw sa unsa usual natong ginabuhat, lisod pero challenging. Abi ninyo nakasinati biagyud ko anang kalisod. April 17, 2013. Naay niduol nako duha ka batan-ong lalaki. Nabulad sa init. Luoy kaay kitsura, haggard na, gipaningot og ayo, hapit na maguba ang mga sapatos, na maligya silag libro. Ug nakabalo ko, dili sila Katoliko. Anyat ako usa ka pare, kabalo ko unsang mga grupuha ang kusog manguntra sa Katoliko. So naglisod ko, gastragol ko. Nihangyo silang paliton ang libro para sa ilang pag-eskwela. Mipatigbabaw ang akong kaluoy. Akong gipalit ang libro bisan dili nako magamit, 1,000 ka pindi pod. Dayon, grabe ang ilang pasalamat mga igsuon. Di nako ma-picture out ang kalipay nila nga kana gyung smile nga pasalamat nga walay undang. Sir, makatabang ni sa among pag-eskwela. Dayon ay nilabay nga tao, nitawag na kog father, aya sila nakaila nga ako pare. Before nilakaw niingon sila, Father, pwede magpa-bless mi nimo. Niduko sila sa ilang ulo ug akong gipandungan sa kamot. Ug human ni ana nagpasalamat na po sila, Father, salamat gyud kaayo. Dito ko natandog mga igsuon ug pagsakan ako sa kwarto, buhagay gyud akong luha. Nakaingon ko, Lord, nakagasto ko 1,000 sa libro nga di nako magamit, pero ang nasukli sa ako, Lord, more than million worth of cash. Or bisan unsa pa ng butanga, Lord, walay ikabaylo sa kalipay nga ako nasinati. Tinuod gyud ang giingon sa Ginoo diri sa ebanghelyo mga igsuon. Nga ang reward nga yang ihatag kun mohimo taglabaw sa kasagara, ang iya pong iganti nato labaw pud sa kasagara. Wala nato gi-expect, gaawas-awas, sobra kaayo. Mga igsuon, nindot no? Ato po nang buhaton ha. God bless!